Mayang adlaw mga dong, tirada na sa tani. O gipangitaan ng itag paagyan nga di ta makalaag. Una na magitay kuan, bantayanan. O balik lang pud tag vlog-vlog ani. Kasi maayo na tong buhaton. Karon din mo hatag lang ko gamayng pagtulunan nga maningkamot lang giday tag maayo. Ihatag ra giday nagyapon sa tuwa. Yo sige ra pud tag pangayo, di pud ta mulihok, wa gid puy maabot sa tuwa. Sa gani nga kapoy na, pero tinuod yun ni nga pakakon yun dito labi ng mahimo natang amahan, bakakon kitang dako sa kapoy na kayo, kulang sa tulog kumbati lang yapon, sakit ng kalawasan pero mamakap lang yapon ta nga okay na ta bisag usay, wala di na ta kakaon nga nagkaon na ta ni kamot versus paninguha nya usahay sa tong kakapoy pag uli mayaw-yawan pag itag asawa, so kita taas pag itag pagsabot ang kanang mga asawa kayo say kapoy po na guli mangita ginakapahungawan silang kakapoy nya kay kita kay maluomon raman ta, luomon na lang pod para linaw gap saya pamuyo san gyud usay nga makatubag ta, pero usay nga mulakaw na lang ta nya magmuni-muni arong mapamalandungan nato ba nga dili gid angay nga ipatigbabaw ang lalis pamilya kay labi na ning kamot ta nya nga dong kaning napud ko i-share sa inyo ano nga pag nagay tay sugdan atog yung paningkamutan kay wagi mahitabo tong kinabuhi ug wa tay sugdan kay ug natay sugdan gyud ano man kitay mahuman di lang kita mundang munang daghan kitag mga pangandoy og planos kinabuhi pero wa tay gina sugdan og buhat, wa tay ginahimo nga mga lakang sa kinabuhi desisyon, wa to ginang paningkamutan bisan sa unsa nga pamagi nga basta legal lang nya kanang atong duyog ag paningkamot og pagampo mabot ra gid na karon na yang ako ang adlaw nga opening no sa among tindahan jud officially open pitsa 8 sa Enero ang tagyahan tas labang makagagawom nga bala lang gog hinagmay basta kanunay nalay mo abot nalay mo sulod nga income ako din hingi share sa inyo dili para ikapanghambog o unsa pa man kundi makatag og pagtulunan kay katong panahon nga layo kus kong pamilya na ako sa laing nasod murag nakaingon jud ko nga mao gid ni ang pinakalisod nako nga desisyon nga gibuhat kanang mauli bitaw ka nga unta plastar na imong trabaho supervisor ra ka dito na nakay titulo mapalit ni imong gusto unya mo desisyon kag biya para sa pamilya pero sa ngadto nakaingon ko kog wa po nagmahay kapoy tinuon pero lahi man ang kapoy sa nagmahay kay kung magmahay ka rag diyan lang ikat kutob rag mo stop na jud ka magkapoy normal lang ang kapoy pahulay og kapoy yon nya taw tindog na pod balik na pod sa pagpaningkamot nya kaingon ko nga murag kani ding manginabuhi giday ta di gid lalim labi nas mga palitunon sa Pilipinas asay ang among mga desisyon nga magtayon di gid magtagbo pailob na lang ta bisan to natay mga idea natay mga kuan pailob ta timanan nanyo madong kay mo nagingon nga hapsay og ligo natong kinabuhi basta dragon natong napili aw mo na ginay tinuod karon daghan kay tag mga kuan nga mo na ginay ako mga desisyon sa akong kinabuhi nga murag katungod na ginasasawa nga magyaw-yaw nya katungod na nato nga maminaw kay puro yaw-yaw ating makaguliyang ang panimalay pero day isa magyaw-yaw ang isa maminaw di nagid kagontag di kasabot lakaw lang laglag lang sa sasilingan baktas-baktas ay lagsipag lata kay bro nakagbuang na nya tataw paglinaw na ana ra gid simple ang kinabuhi makakaon lang tag mahatag lang nato sa pamilya ang ilang gusto nga kaunon na lang sila mayo nga katulgan edukasyon manginahanglan tag naibatiw sa lawas natay makuot sa mga nabuhi lang itag patas na ginay moabot pero di po kumingon na nga kani akong ginapakita nga video o ginashare sa inyo successful na jud ko dili nagsugod pa lang ko layo pa kay akong kinahanglang latason pero dili po ko ingon nga layo pa akong latason gusto jud kong modato unsa manggaling dia ang ako lang nga hangtod nga mahatag nako sa akong pamilya ilang panginahanglanon successful na ko nga pagkaamahan ug pagkabana wala ta mangyawat anang mga sinsong dato kay kana mangyud nga mga butang brag sobra na pud na sige tag pangayo sa Ginoo sige tag pangayo nya di ta mo lihok gusto tang mudato di ta mo lihok lang gud nya ug unsay hatag grateful lang pud ta salamat ana lang gyud ang dagan sa kinabuhi dili kay mangayo tag sobra-sobra kay dagan pug nang inahanglan ug didto lang siguro kutob mayong adlaw God bless and much love mga dudong inday.